Alas 10:49 na mga kabrigada. 10:49 kape. Oy, kape. Grabe dasig maubos ang kape subong oras, Brad. Sigurado gina dahil lang kaya maragulan na uli mong microphone nga mali. Sigurado gina papadjing ubos kita yon ang bago bakit nga ininit. Ayan. Suguas tatay, sugua. Init to tay tubig. Kung maubos naman, init to tay liwat tubig. Good morning mga kabrigada. How are you on this very cold morning? Grabe lamigas panahon bro noy. Pagkagrabe papadjing. Hambal ganing nga itong mga kapitbahay nila. Oy, ulan, tama na oy. Naka 5 rounds na may. Sigurado gid. 5 rounds ko na sila. Naka 5 rounds na sila og pangapi. Na. Grabe ka. Amo galing nga 5 rounds to. Mga 5 rounds so. Pero ambas sa mga eksperto, wala may problema Brad ang pag-inom og kape basta sa kanang moderate lang na pag-inom. Ang iba man ko Brad kay sobra-sobra ang pag-inom og kape. Pero kung balance lang mga kabrigada, kung tama lang ang pag-inom og kape mga friends, okay kaayo. Namin as panglawas mga kabrigada. That's why hambal ni dire Papa J, Boy Nunoy. Kabalogin ming subong nga adlaw malamig gid ang panahon kay na forecast na kuno sa pag-asa Brad nga ang Mindanao to pa nagligad nga Lunes, no? Should I say Tuesday? Na hambal na nila nga na forecast na sa pag-asa nga subong nga adlaw nga Miyerkules maka-experience kita Brad og ganing malamig nga panahon. Adalas of course may low pressure. Yan, weather disturbance mga kabrigada and isa pa gid ning ginatawag Brad og amihan. Ara pa man kunong amihan. Ngala ko nga gabalik-balik tong kilala na ko dito sa balay ni amihan. Lain gali ang ginabalik-balikan niya. Galing balay ding amihan gibalik-balik ka bandamay katawhanan ka. Ala, kape. Init na og tubig tay para magkatimpla nagmaksan coffees na samtang nagakuso dira. Correct. Muning pinaka the best nga himuon mo subong tatay kay sobra katugnaw sa panahon. Daw mabangon ka bala Papa Gino, hindi. Mauntat pa ba ni? Amo ginang hambal sa ubang Brad nga no kunong wala kuno gituon nig pizza 14. Oy, wala na pizza 14 no. Diretso na 15. Ang balga ni isang iban ko no Papa Gino dapat gintuon sa pizza 14 para makapaayaw-ayaw. Unsa ka no? Ayaw-ayaw panglabagor. Ayaw panglaba. Are suluhan imong labas pizza 14. Ala kanira. Anyway, welcome na diri sa tong pagpulong-pulong kabrigada on a Wednesday morning pizza 20 may 31 na mga kabrigada. Klaro na ha? 31 na mga kabrigada ulahing adlaw sa January mga friends. Babay na January. Oy, babay na January. Next year naman kita magkita ay. Welcome na Pebrero mga kabrigada buwas nga adlaw. Pebrero 1 mga kabrigada buwas nga adlaw. Subong ikuan lang sa nato. I-enjoy lang sa nato ang ulahing adlaw kabrigada January my friends. Enjoy gini mo na kay withdraw na kagwa sweldo niya taon-taon. Tama-tama, sweldo, bayad sa utang. Muna ginahambal pa ding maagi naman sila sa aton nga kamot. Muna ginahambal brang nga kanas siya ni agi na sa kong kamot. At least ni agi lang. At least ni agi. Pwede mo rin yung pahapiton kadali lang. Pwede mo patambay yun, bisan 3 lang kaadlaw. Pwede na kaya. Ang nga wala Judith. O si isa brad? Si Tita. Andamay ka. Anyway, sige. Okay na tayo mga kabrigada, especially mga drivers na to din na gabiyahe subong. Murag medyo foggy kay ang kalsada kabrigada. Pwede mo nimo i-on ang imong headlights o di kaya ipasigaon mo nang imong sabay pwede pasigaon ni mga kabrigada. Kung medyo ligid kayo, medyo visible ang kalsada kay may mga area subong brad. Particular diri sa may areas Davao. May mga lugar there, Davao del Sur, there sa mga area. Surigao. Medyo kuan gid dulom gid ang kalsada mga kabrigada. Iyon ang headlights para klaro kas unahan mga friends, no? Para safety ka mga kabrigada. Kana nga safety tips mga kabrigada dulong sa inyo sang Nigari. Amo man ginainom nimo butas tubig nimo ni Brad. Sigurado gina kaya pinaag. Ara na naman kamo nga duwa ba. Perti ka gwapo sa inyo nga duwa. Salamat kayo. Ikaduhar ka ni hambalana. Among nanay og ikaw.
Salamat. Watching from SS Boy Nonoy and Papa J. Uy, salamat ha. Ano ning SS mo? April Rose Sumbang? Basi SS basi SSS mo? Social Security System, di ba ba? Basi amo na. Salamat ha, April. Donna Emmanuel. Uy, Donna. Pakigreet sang happy birthday sa kay Nits Gabasan Espanyola. Salamat gid. Good morning sa imo, Edgardo. Mayo nga pagpamati sa imo. Isa ka manamig nga aga. No kidlat mo mirada brad ba? Si Donna Emmanuel. Good morning mga idol. Papa Jabe Kagboy Nonoy, shout out ko bata ko nga si Ana Marie. Kag si Christian Dave, Sian Bon kag saban ako halong sa biyahiga si Nini sang Surala. Ni pahalong nga gid si Mr. mo aron makapuli. Good morning sa imo Boy Nonoy kag Papa J. Ginagreet ko lang si Madam namon Marivic Sincere. There is a sitio pa Isbang South Cotabato. Good morning sa imo Madam Marivic. Riniel Paokbit Villardo. Good morning mga idol. Pertigid ka tugnaw. Lain naman ng imo Riniel ba? Pa-shoutout lang ko di sa nakasugna-sugna sa Papoy. Salamat mga idol. Grabe ha, no? Good morning sa imo Riniel. Ay palabi dong ha. Ay palabi dong kay uya pa lang mo. Eva Liza Andrea. Malamig nga aga Boy Nonoy kag Papa J. Tig Coronol naman. Ano yung pinaka the best dira? Safety first. Yan. Tama ginahin mo ha.